Uy, tiyo sa niabri lagi. Wala si Tony Fowler, man. Feel ako mudul na. Ay. Kagabi ng mudul, man. Gasyong. Uy! Bobo! Bobo! Nay-tape! Yehey! Taragis, sinayin sa ng volume eh. Ating kurutahan na ako eh. Suga plus, butanganan sa suga equals to suga. Switch plus suga, siga. Siga plus Batman, patay. Parents room. Hello? Ha, di ka kasulod dire, babay, di ka kagawas diya. Diyan nakataman. Ang switch sa suga.